Hello mga lumon, mayong adlaw sa inyong tanan diha. Karon na video, magulay mi na dili na kinahanglan mo gasto. Pero bag-o ta mapadayon sa tong video, introhon sa nato kadali aron astig kaayo. Never really know what's going on. Look at me sometimes. Ikaw mga boss. Okay ra daw, pwede ra yung harbiso na. Tiguang mo po na yung gikuha, pataka ra pong kuwag ukra ni tawanan ni. Itong batanon ba, itong linghod. Kuya, yun yung akong amigo nga. Taga Katiil ba kay anad yun siya bukid yun, napay isa oh. Oh. Basta na ana lupatan mo bukod. Ano dapat super ni ko? Pagkala mo sa mga tumaw mo siya. Yung tumaw yung palit unta mi ba? Siya nga to boss ay mugi ya boss di ara sa nya para unsa man to para Suka. suka pwede pa to. Wala na. Suka na gyud to. Ay gapataka. Gapataka ra yung panguha ni aktora gyud. Pero okay ra kay goods man kayo ang okra diri sa province kay kining basta kay humok og tumoy mo na siya. Oh ha? Master man ka pre. Oh. Master man ako kay. Wala kani himo niya ni kuan kaning liso, lisuhon ba para itanom. Kag imo ani siyang kuan ni ukrahan niyang gipunet, imo ani siyang kusion. Mura ni pisi. Pisi lanot ba? Ulambod ra. Siya gani pwede na siguro ni. Kato tong babaw jay kanang babaw ara na ako. Kani. O kana mo ni mga linghod, mga bata ba, humok og ilong. May bawal man mga kay ni pis ini kusi ni mo diri ba kani oh. Ni tumoy ani kani tumoy. Bali ba? Pag ana nimo nagkusi humok bata na siya.